Kung may tao karon nga nagduha-duha sa ilang kaluwasan o wala masayod kung luwas ba o dili, usa sa hinungdan niini ang buhat ni Satanas. Buhat ni Satanas nga hatagan ang tawo og pagduha-duha sa pulong sa Dios. Sama siyang gibuhat nga paglansis ni iba aron nga mukawon sa bunga sa kahoy nga iyang gidili nga ilang kanon. Ug magamit pud siya kasulatan aron paglingla sa tao. Sama siyang gibuhat nga pagtintal kang Hesus. Karon mahitungod sa kaluwasan, gihatagan sa Dios ang tawo og kasayuran ug kasiguruhan niini. Tin-aw kini nga gitudlo diha sa kasulatan nga naa sa Biblia. Ang plano ug buhat sa Dios sa pagluwas anaa gipadayag diha sa tibuok kasulatan aron ang tawo masayod ug mosalig kaniya ug makabaton og paglaom. Apan si Satanas pinaagi sa mga mini nga mga magtutudlo mulingla sa mga tao. Ilang atakihon ang buhat sa kaluwasan ni Kristo. Kuhaan nila bili ang halad sakripisyo ni Kristo dito sa cross. Bisan nagasulti ang kasulatan nga human nakabayra ni Kristo ang tanang sala sa mga mituo kaniya, kung napasaylo na sila o gihimo na silang matarong sa Dios, kung naluwas sila pinagis pagtuo kang Kristo, gihatagan sa Espiritu Santo isip garantiya sa kaluwasan ug timaan nga ipinag-iya na sila sa Dios ug nga sila nahimo ng iyang anak. Moingon gihapon kining maong mga mining magtutudlo nga wala pa maluwas ang mga magtotoo o gikinahanglang maningkamot pa pagbuhat sa maayo aron maluwas.